Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Faye, taga Kansohong, Talisay City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipati nga pagtuon ako mild ra kaayo pero nahimo naman di ang cancer. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pay, nakakita na sab kog upo sa sigarilyo dito sa luyo. Asa man ka? Di ka munda ka ng panigarilyo? Pawagtang raman sa stress ako, good kuya. Nya, tagsa naman lang kong manigarilyo. Tagsa. Nakadaghan upos dito Ano sa taong ka eh? Grabe naman ka ng bisyon ni mo. Mo inom ka pa. Manigarilyo ka pa. Kuya, Ano na pangatarungan diha? Ganay ba ako? Gahi kaya kag-uho. Di ka makasabot na. Hoy, Faye. Ayaw pa abuta ha? Nga mo resulta ng kabuang ni mo? kuya. Wag yun di ay masayop imong kuya. Grabe man di ay kayo ka manigarilyo, uy. Pila na ko katuig nagsugod ani day, uy. High school pa ko. Mong maglisod na kong biya ani. Laday no, kung dili ni mo biyaan, ikaw may unang mo biyaan ng kalibutan na. Day, Tana, uy. Ngaon na ta. aray. Oh, hoy, hinaon sa mga diya, uy. Nagpingit mo kung mong naong diya. Wa ka makauyon sa imong gikaon? Di man good. Bida, uy, napaakan mo na kong sod sa kong bakbak, good. Kita, uy. Niya, naon sa man na. Ay, sakit, uy. Murag maluas, gid ni ba? Naglisod naman ko buka ni akong bakbak, eh. Saan man ako pag-toothbrush, ani? Pagdali na diha kay maglakaw na ta. Kadiyot sa kuya, maglisod kong toothbrush. Sakit kayong ibuka akong bakba. Ano man na? Nang ko'y luas, good. Ha? O pa din na maayo. Ilan man ang kabuhan? Ano sa pa man ang buwan ng taon, oy? Patsikap na lang na. Luas lang, ipa-check up dayon. Mawara niya ni ay. Nagkabalaka, good. Ayaw pag yun, Ana, Faye. Kaya wata mahibaw kung sana. Tingaligli kay luas lang na. Ay, gig kumpiyansa. Recorded by X Thunder Gaming. Kumpiyansa rayod kay ko kay lagi. Kapila na kong makasuhay og luas. Og nahibaw ko nga mawagtang raon niya ni. Bisag nag-antos ko sa sakit, pero gipasagdan lang yun nako. Unya. Uy, day, Mm. nihugo lagi ka. Oo, kay di ko makatarog kaon ko tungod sa kong luas. Ha? Pag sure diha, uy. Dugayan na anang imong luas. Time pa. Day, nihubag lagi na imong naong. Ha? Biko no? Oh, nihubag yun. Dala, oh. Ay, Oh. igi ka pa sakit. Hala, day pa check up na, uy. Delikado man na. Kinahanglan nga mo undergo ka og biopsy. Sige, Dok. Doon na kay stage 3 oral squamous cell carcinoma. O sa cancer, og nikatag na ni sa imong lymph nodes. Unsa, Dok? Cancer? Yes. Ug mo recommend ko nimo og surgery para ma-remove ang mga naapektuhan sa imong mga lymph nodes. O nya after kay mo undergo ka og radiation therapy
Kuan, Dok. Mupaibaw lang unya ko, Dok. Kinuo ko. Unsaon man ni na ako. Mahadlo ko musulti ni Kuya kay basig masuko siya. Pero cancer naman di ay ni. Huwag nahadlo ko. Unsa may angay na kumuhato na ni. Nakalitan yun kay Kos na hitabo. Nagtuo ko nga simple ra nga luas ra ni akong gipati. Pero kanser na di ay. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa di ay mga nakaingon aning ha, paspas magyud kay siya nga nahimong kanser. Pila ka buwan lang sukad nga nagsugod ning akong luas. Ikaduhang pangutana, wa ko'y lain nga symptoms gawas lang sa luas o sa lymph nodes. Unsa lang posible nga symptoms sa mga ingon ani nga cancer. Ikatulong pangutana, posible ba nga mugrabe pa rin akong gibati kung ako lang ning pasagdan? Mukatag ba ni sa akong kalawasan? Ikaw pat og katapusan, may namatay na ba ani nga klase sa cancer? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Faye. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sab ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema, katong wa pamuhunong diha, no? Mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Patag no. Mungitag ditag pamaagi gid mga kwarta ta bisag matuog ta. Sayon ra na istoryahon pero lisod buhaton. Mga kining mga businessman ana na sila pero kining mga empleyado sa factory or mga public o private nga mga companies mga trabaho gyud no. So mangita gyud tag mga pamaagi nga masudlan atong pitaka bisag natuog taon sa man. Ngali buhi tingali mog baboy dali sa inyo or manok ba or whatever no. Ngit basta kay dili lang supak sa balaod ug dili makayatak sa katungod sa imong silingan. Okay, ang ato magtatampo karong adlaw si Faye, taga Kansuhong, Talisay City, no? So may mga taga Talisay City nga atong mag-greet karong buntaga no or adlaw. Bagulan ako nakaila si Eddie Espina. Eddie Espina da sa Dumlog, Talisay City no. Of course, ang atong suking tigpaminaw si Clemente o si Sara Ingasca diya sa Lagtang Talisay. Yung mga Sanchez family, si Cherry Jean o si Harley Rene Sanchez diya sa Tubod, Minglanilla, Cebu. O akong suki sa mga tie wire o mga lansang. Thank you very much ha. Pangyoon kayo sa mga tie wire o sahay. Si Nestor o si Linda Pasaylo diya sa Joseph Lambert no diya sa Minglanilla. O bago lang may nag-meeting sa mong Lions Club no. Minaw sa ni sila day si Dexter Magaliano, si Tito Rindon, Edric Capiral, Richie Francia, Patricio Cuyon Junior o si Jutjut Chungbian no. Mayong pagpaminaw mga Huros family day no diya sa Pinamungahan palit ba di kuntog bagong radyo mga
pamilya ni Winnie Rose Huros, no? Si Frido, si Tikay, si Jisub Mondragon, si Franz Huros, o si Rona Huros, no? Good luck sa imong pregnancy, Rona, no? Kay pregnant ra ba kuno kaingon si Winnie Rose, no? So, okay, going back to our sender, si Faye, no? Medyo di kasagaran kay ning iyang concern, no? Pero paningkamutan lang yun ako po matubag na ko ng mga pangutana nimo, no? So, unang pangutana, unsa di ay nakaingon aning paspas na kaayong siya nga nahimong kanser. Pila ka buwan lang sukad nga nagsugod ning akong luas. Well, depende na siya daghang mga factors, no? Ang imong nutrition, ang imong physical conditioning, ang site sa cancer o ang kind, no? Kaya daghan man yung mga types of cancer, no? Mo na yung mga factors to be considered nga paspas mo metastasize na po yung sito lang kanang naara diya sa lugar o ang early intervention, no? Medical or surgical intervention. Tunagoy mga klaseng cancer nga dali siya ignunta mukatay mudagan ngadto sa mga silinganan nga mga organs, no? So mao na ang akong ikasulti sa una nimong pangutana, Faye, no? Ikaduhang pangutana, wala ko'y laing simptoma gawas lang sa luas ug sa lymph nodes. Unsay laing posible nga symptoms ingon ani nga klase nga kuan problema, no? Ang of course magkuan ka kining maluya ka, unya dali kang hanguson, unya kuan kanang mo lagi na kuwang kag mga enerhiya, no? Kay kini mga cancer cells mo compete man ni siya sa good cells, good tissues. Unya maka-apekto ni siya sa normal body functioning, no? Na may mga inunta mga ingon aning problema nga curable, no? Through surgical, laser or radiation intervention, no? So manghinaot lang ta nga labing madaling pamnahon lingkawas ka ni mga problema. Kini mga lymph nodes mudako ni siya kung naay infection nearby. Example, naa kay infection sa imong baba, no? Ina imong dinhi sa liog nga mga lymph nodes, expected na siya nga mubaga or mudako, no? Mao na ug naa kay infection siya sa tiil, mga lymph nodes siya sa bugan, mudako na siya. So akong balikon, curable ning uban or at least naatay taas nga survival rate ani nga mga 5 to 10 years or even longer kung madali ang intervention, no? So mga oncologists ang mga expert ni ani nga mga doctors to address this kind of problem. Ikatulong pangutana, posible ba nga mo grabe ning akong gibati kung akong pasagdan mo hatag ba ni sa ako mo katag ba ni sa akong kalawasan? Sa akong nang ginaingon ang naay mga klase nga mga cancer cells nga mo metastasize ang term na mong gamito ani sa mga doctors. Metastasize meaning gikan sa iyang original nga location mo katay ni siya ngadto sa other organs, posible ngadto sa lungs, ngadto sa bladder or cervix or bisag asa na lang, na kay madama ni siya sa inonta dugo o sa mga fluids, madani siya, mao na nga posible nga mudagan kung atong tawgon sa mga pinulungang Cebuano, no? So naatay mga intervention naman ganitay mga topical nga mga chemotherapy na ni kanang mura rag ipahid ba, example mga problema sa panit-panit lang o da sa tutunlan, pwede ni siya butangan og mga topical, meaning ipahid lang. Naapoy mga imnon nga mga tambal nga mga pugong sa pagdagan sa cancer, no? Ang taas og risgo nga mo fast growing kini gitawag nato squamous cell carcinoma pananglitan, taas ni siya risgo nga mukatay kay fast growing man ni siya, no? Difficult to treat but treatable, no? Treatable ni siya. Okay? Sulod nga pangutana, kaupat nga pangutana. May namatay na ba aning klase sa cancer? Daghan namatay pat naasay mga cancer patient survival, no? Mga survival
survivors rather, makasurvive sila due to proper medical or surgical intervention, good nutrition, o saktong physical activities nga dili lang mo sige higda lang sa country nga inunta walay trabaho, no? So mao na ang akong istorya sa mong problema Faye diya sa Talisay og hinaot nakasabot ka sa akong gisulti nimo. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Moingon nga salamat kayo sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program taas ka tag-rating din sa atong lugar, no? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.